dili mahimong tinun-an kundi magdunot biyaan ang tanan. Lisod ni siya kayong buhaton. Pero mangutana ta, unsa man di ay relasyon sa pagkatinun-an ug ang pagbiya sa tanan? Unsa may naa sa pagkatinun-an nga kinang biyaan man ang tanan, as in tanan ha? Tanan. Unya ug mangutana po ta, unsa man di ay naas pagbiya nga mahimo man tang tinun-an sa Ginoo. Una, ato sa ning klaruhon. Unsa may gipasabot aning diri ang unang gigamit sa unang bahin, pagdumot sa mga sakop sa pamilya. Ya, sa katapusan, pagbiya sa tanan. Ato lang ning klaruhon nga dili gyud siya, dili gini pagdumot, ato lang ning gigamitag pulong nga pagdumot. Kay ang pagdumot baya sala man, no? Dili man gani gipahinumduman ngadto sa Ginoo nga kuno na tay kasuko sa atong kasing-kasing karong buntag ingon siya nga dili pasawpon ang adlaw nga magpabilin ang kasuko diha sa kasing-kasing. So sa ato pa dili na pagdumot, dili na pagdumot nga atong na ang gipasabot niya ang pagbiya o pagdumot kung ato ni siyang tanawon, kuan lagi ni siya nga ang Ginoo siya gyud ang una siya. Kay mao maguni siya ang mga tao, mga butang, mao maguni siya mahimong babag sa atong pag-alagad sa Ginoo. Tao o butang, babag ni sila. Mubalik ta sa pangutana. So dili ni pagdumot, dili pagbiya, kundi ang Ginoo mo'y adunay priority. Siya ang first priority. Dili siya katapusan. Siya ang una. Una pa siya kaysa mga tao nga atong gihigugma. Una pa siya kaysa mga ginikanan. Una pa siya kaysa mga anak. Una pa siya kaysa mga asa-asawa ug bana. So dili siya ikaduha. Mabitan ay giingon sa Ginoo nga pangitaa pag-una ang gingharian ug ang tanan ihatag kaninyo. Karon mobalik tas pangutana aron atong mas masabtan kay kun dili gud ta makasabot lisod po ta og tuo. Kung di ta mo tuo, labitang di pa ta mubuhat. Okay, kung buot na itong huna-hunaon, kining gisugo sa Ginoo, dili lang gini siya bag-o. Dugay na kayo nila itong kada tuig ditang makadungog ani. Lain-lain lang version, niya lain-lain nga ebanghelyo. Karon ang atong nadunggan, gikan ni siya sa ebanghelyo ni San Lucas. Niya ato na ginang nahibawan nga ang pagbiya sa tanan, ang paghikalimot sa mga membros pamilya, mao'y unang requirements sa sumusunod ni Kristo. Unsa may naa diha? Unsay naas pagkatinunan, unsay naas pagbiya. Ato laning tan-awon sa karabitang positive, kay kung negative gyud na kaayong pagbiya, dili gyud ta ana, kikinsa gyud ta mobiya for the sake of leaving behind. Wa gid di kita mubuhat ana kung pagbiya lang unyawa tay makuha sa pagbiya. Unang uban nga dili biyaan pader sa aman punan, no? Wala joke sa mga bana, no? Dili biyaan punan. So lisod na siyang pagbiya. Unsay naas pagkatinunan, kay ang pagkatinunan gud sa Ginoo ang iyang gid nga ang iyang saad nga kumusunod taniya duha ka butang, mahimutang gawasnon ug mahimutang malipayon. Talipay man gid ang gihatag sa Ginoo nato, kumusunod taniya malipay kita, musunod kita. Kaya kung atong tanawon, ang Ginoo siya ang pinakamalipayon. Nahibaw ba mo nga malipayon kayong Ginoo? Siguro nakakita na mo og laughing Christ
ang atong kasagaron makit-an ang Ginoo magun nga nagagilansang sa cross. Mao gyud ang atong kanunay picture. Tinuod ba na siya kay mao man ang katapusan sa kinabuhi. Pero kung tan-awon niya katuig ang tulo ka tuig kay nung dumi ang paglansang sa Ginoo katapusan na to. Katapusan na to siyang kinabuhi. Pero ang iyang pagpuyo baya gikan sa iyang pagkabata ngadtuhan to 30 iyang edad. Unsa man ning mga panahona sa 30 ka tuig nga pagpuyo sa Ginoo, wa tay nahibaw na asa siya way nasulat. O uno nga tus 12 naa, 13 nga tus 30 way nasulat. Mo na gitawag ang tinago nga kinabuhi sa Ginoo. Nagunsa man kang Ginoo aning mga panahona. Amo na dito siya sa Nazaret, no? Nagpuyo og ordinaryo nga kinabuhi uban sa iyang manginikanan. Unsa man ka siya? Nagmagulanon siya aning panahona. Nining panahona malipayon kay Ginoo. Dunay usa ka pare nga si Joseph Gerson. Sa iyang pag-retire, dayusisan siya nga pare. Sa iyang pag-retire sa active ministry, Amerikano siya. Ang iyang gibuhat, nagsuwat siya libro. Ang iyang gisuwat nga libro, iyang gi-imagine fictional stories of the hidden life of Christ. Na series of books na iyang gisuwat. Nindot kaayo siya tan-awon nga dito ang gi-title siyang libro Joshua. Joshua is Jesus. Nga makita nato dito nga malipayon kayo ang Ginoo. Now, ang pagkatinun-an di ay mao ang pagsunod ni Kristo ug ang pag-ambit sa iyang kalipay ug kagawasan. Mo gina iyang ihatag nato nga malipayon ang tinun-an, gawasnon ang tinun-an. Mao nga ang kalipay ug kagawasan sa usa ka tinun-an makabot lang yun ni siya kung ang kasing-kasing sa tao sa in English gitawag ni siya o kanabitang dili siya inordinate attraction. Inordinate kana ang kasing-kasing god ma-attracted man gud siya. We are attracted to so many things, no? Nya later on ang attraction sa kasing-kasing maka-develop siya og inordinate attachment. Inordinate meaning out of order, dili unta na siya angayan diha nga ma-attach, pero inordinately na nagapos ang kasing-kasing. Kaya yun man ani, may tanawa ra gud ninyo gud. Tanawa po tanon ta mo, unsa man ang mga butang karon nga maoy nakapagapos sa kasing-kasing. Kanang dili imo makabiya, wa na siya. Kanang mura og di gyud ninyong pwedeng biyaan. Kaya ang kasing-kasing na nagapos na dito. Dagan man ni siya, no? Pwede ni siya tao, pwede po ni siya butang. Tao o butang. Nya kung ang kasing-kasing inordinately attached to a thing or bisan ideas, plano, dili lang tao, butang, huna-huna, plano sa kinabuhi, o gani kanang kuan, ideology, kanang mga ideology, nga imong Marxist ideology, wag gina imuha, dili gini mo buhian, o unsang klaseng ideology nga imong gikuptan, nga mao'y insakto, panghuna-huna, mao man na, gagapos man na siya. Kasing-kasing plus kining kabubuton. Mao nga diha sa Ginoo importante ang obedience. Nganong importante ang pagsugot? Kay dili man lang magapos ang kasing-kasing bisan ang hunahuna. Grabe tang makuptan ka sa usa ka pagtuo nga mao na gini siya. Nga anything nga mosupak aning imong gituan ug imong gikuptan nga kamatuoran kunuhay, mabungkag yun ka. So, ang pagkatinun-an mao ang pagkagawasnon ug ang pagkamalipayon. Mo gini ang gisaag, mo gini ta ang resulta kay si Kristo gawasnon man
o malipayon man siya. Nya usaon man nato pagkabot na ng maong kagawasan ug kalipay kani siya pagbiya sa tanan. Pero ato ning sabton ha, dili ni siya pagbiya, di mi na pwede atong biyaan. Higugmaon man ta nato, higugmaon. Bisan ang kwarta dili niyo pwedeng biyaan kung biyaan nimong kwarta. Wala ka hugs kolekta. Dili mo na pwede. Ang ipasabot na kita, put things in the right order. Order lagi na siya. Nga, kung di mo na i-put things in the right order, kisa may unang order. Ang una gini ha, ang Ginoo gyud siya. Siya mo una, no? Siya mo una diha sa tumoy. Dili siya mao katapusan. Nganong Ginoo man siya sa tumoy, nganong siya man to ibutang. Dili tungod kay ginahagi na siya dito. Abi ninyo, usa ka higayon niya na dugay na kay sa nahitabo. Nihatag ko retreat sa usa ka doktora. Kada ditong naanad mo na mga retreat dito nga dinaghan sa una sa seminaryo pa ko, tighandol ko og individual retreat. Ito sa individually guided retreat. Dili dinaghan tagsa-tagsa. Ya tagaan nimo sila guide. Ya paminaw nimo sila, ya imong sultihan. Ugma mo nimong buhaton. Pampuon og tag 5 ka oras kada adlaw. Ya doon na sila isuwat. Ya among reviewon unsay nahitabo sa pagampo. Ya ugma kanina po imong buhaton. Moro ginay buhat sa individual retreat. Na usa ka doktora na malandong siya. Unya doon na siya pangutanan nindot kayo. Kabahin ini. Ningon siya, Pador, ngano man nga ang Ginoo misugo man siya sa paghigugma niya. Higugma ang Dios, tibok magkasing-kasing siya. Dili man na ang gugma isugo. Kung nigisugo tinay higugmaon, kalain di is Ginoo, no? Kuan siya self-centered day na siya. Nga ato man sa higugmaon. Kauban na siya ani. Nindot siya pangutana. Kaya ang ko ikatubag dayon ako pamalandungi sa na ha. Nya ko na malandong pa sa usa kay tubag ani no. Abi niyo, kaning tanang sugo siya no apil na no. Aron to mahimong disipulo kining tanan nga sugo Ginoo para ni siya pagkabot sa sa pagkatinunan, kagawasan o kalipay. Nganong kagawasan man ang pagbuhat sa pagbiya sa tanan? Nganong kagawasan man ang paghigugma sa tanan? Tungod kay kalipay na siya. Tungod kay ang kasing-kasing god niya mag-una ginang Ginoo. Kud ang kasing-kasing yun, muna akong giwali dito ganina, ang kasing-kasing sa tao ma-attract na siya sa tanan nga maayo o good and beautiful. The good and the beautiful are the attraction of the human heart. Tanang maayo o tanang nindot, attracted ang kasing-kasing anak. Mao man na say object. What is the object of the heart? The good and the beautiful. O say object sa intellect. Mga kanang bata, magsigpangutana, kayon sa may object sa intellect, truth, kamatuuran, nga muhunong lang tag pangutana, muhunong lang tag question, kung maabot na tas kamatuuran. Yan kasing-kasing, dili kamatuuran, nindot o maayong pagkaon, maayong tanan nga maayo, attracted ka. Ngano man na siya, gituyo na sa Ginoo kay siya ang pinakamaayo. Kay ang maayo nga atong nahibaw-an ganis kalibutan, maayo lang ni siya samtang batanon pa, no? Maayo na siya samtang bag-o pa. Mas cellphone man o masinina, di ba? Kada yung masininang bag-o, pirting nindo pa. Abtan diha og usa ka tuig, bati na kay karaan na unya dili na uso
mangita na po kag uso. So ingon ni ana, ang kasing-kasing padung ginangad to sa pinakamaayo nga mao ang Ginoo. Sa iya di ay pag sugo na to, mao man ni ang pagkatinunan, gisugo pa niya aron kita makasinati sa gasa sa pagkatinunan nga mao ang kagawasan o kalipay sa kasing-kasing. Sa iyang pag-ingon nga dumtan ug biyaan ang tanan, kini nagpasabot lamang nga ang Dios siya gid ang una. Siya ang una. Dili siya mo'y ikaduha. Mo ni ang giingon, seek ye first the kingdom of God, ug ang tanan ihatag kaninyo. Mangay kita sa Ginoo nining maong grasya nga sa kanunay atong makita kining kamatuoran, nga ato pong matanaw ang atong kaugalingon, no? Kinsa man ang kinsa ug unsa, dili lang kinsa kundi unsa usab, tao ug butang, kinsa ug unsa man ang pinakaimportante diha karon in the order of things, kinsa ang number one. Ang Ginoo nagpahinumdom kanato aron kita mamahimo niyang tinun-an. Ang pagkatinun-an mao ang pagsinati sa kagawasan ug kalipay nga siya lamang ang makahatag, ug mahitabo lang na siya kung makatunan nato sa paghanay to prioritize the right priority, and God, ang Ginoo, siya ang naas tumoy, and everything else matud pa niya idugang ihatag kaninyo. Amen. Manindog ug atong baguhon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios sa